kinahanglan ibutang sa tiilan sa krus ni Kristo. Kay nga naman, kung dili gibuhat kanato ana, makahilo na siya sa mga tuburan sa atong espirituhanong kinabuhi igsuon. Sa dihang gihulga ka si Satanas, balik jud aron hupayon nga imong kalag sa mga saad sa Dios. Parihas igsuon kung motanaw ka ang panganod ngit-ngit apan sa dihang hapuno sa kahayag sa langit, nahimo kining bulawanong. Kaya kahayag tungod kay ang himaya sa Dios mipatong niini. Ang mga anak sa Dios kinahanglan dili magpadala sa mga pagbati kon sila mangisitali sa paglaom ug mga kahadlok. Ang kasing-kasing ni Kristo nasabdan tungod kay naghatag or nasamad siya og dili masayop nga pruweba sa iyang gugma. Gusto niya nga sila mo barug nga malig-on og mapuyo sa labing balaan nga pagtuo. Testimony Minister, page 518 to 19. Igsoon, ang Diyos magpanalangin ka nato. Shalom.